Paghinay ha, matagag ka. Ha? Gambate. Gambate. Nagdaguan pasulubong para mamatating. Dagan man. Kuya, huwag. Ikaw. Pagdali ko nun, nak. Hayakos tete. Siron. Ayaw ito. Nasagit-sagit ang kapit. Pagunita sa doy. Pagunita sa bula. Kau tudloig pa shot. Kau shot na, go. Shot. Nagiti. Wow. Kau hatag ron, hatag. Nagiti, nagiti. Ay, may motor. Kau boro. Pilapil po din taon siya. Hatag kau, nagiti nak, nagiti. Nagiti nak mote, mote. Kau, nagiti, nagiti, go. Go akang. Di kayo baw. Kapal. Kau buru to kau, go. Mama na kay pa sa kiyo ko sa isang buhat. Ilag bulan na. Buru to te, buru to te. Kau, ngeng. Kau, boro nagite mo te. Dagan-dagan na dyan na ida ha, guro. Si Jumsil guro. Ihatag doy. Nak, dawatan nak mo te. Kau mo te. Nagite, go. Itcha. Mapeldi man kasi mong kuhanak ko. Kontra kay mga hatag magkagbula. Hatag doy, hatag doy. Muti nak, nagite. Go, nagite. Kuyawon pun. Paginay ha, madamag ka. Hata Jomsel. Kau go, akeo. Kaikan. Nakalugar na bulaan kan. Kabaw, teka ma. Nakalugar na bulaan kan. Ala ni hilap. Kabaw, si John. Ma. Kabaw, nagis mo. Kabaw, nagis
Wala man ang Awal lagi kaila pa kami na ma. Uli na mi. Bye bye mama. Naghilak labas mama tati. Wah, nang kubot siya adas bola. Shot to! Waman! Waman na shot! Agay! Janpon! Bandeng Janpon! Ay, kinsa mo na yung grupo nila. Mamunta ka ba? Kao pa naman siguro silang tanan. Ambot, wala lagi ko kay Papud. Tara nga do, kay tagsaraw kita ni mo. Panangin ni nanay. Panangin lagi ni nanay. Uy, ginawa matatak ta. Aduh, na kami. Padua na dia. Kinsa kay mga kauban ni Adonai? Kana lang tan. Ah, dere sila na. Dere sila nga rin. Asa naman mo? Ah, sige. Ay, dere sila ado oy. Dana raman na sita. Sabi na si Jakay. Dere ring ni ado di ay. Silang Axel ng uban. Ah. Na basta do, wa man nagkuan, wa man ning kamot ni tanaw ta. Sana ning gunit na. Ah, bala oy. Ato dia sundit, iya biru jikang dayo. Nauli ana ni si Jasdang Hilana at madsugan ni kaon na taon. Naing na ni Munday. Thank you. Yung ate agite. Puti tito. Okay, Binday. Thank you. Kay Kuya Jomsil. Kuya Jomsil, ha? Dapat tondoy. Thank you. Thank you, anak. Kinchos, oy. Yasashi da ne. Mo iranay? Ira. Hindi naman ka nagkaan. Thank you for watching. Please like and subscribe.